Nanaong ka pa. Ganun. Ano? Hindi ko man inubos. Ito ba pang lutoon? Dito. Ada ko magkakatinda. Mainom sa nakamong gatas. Ha? Ada mainom na ka? Kanina, mainom ka? Oo. Ano ka ng kwarta ko? Ha? Pero, kuha na naman ang kwarta. Dito, no? Sabon. Ito siya sa kwarta na, Adam. Kaya yung duman sa ano ko, sa bulsa. Sa likod kang pinto. Upang ka lang dyan. Baba ka lang naman sa sabon. Tulo, kasi kinit. Ano na, anong pabakal niya? Ha? Gatas, buda, sabon. Ika, anong tulo? Ika, magatas ka? Ano ba karon mo? Mga biskuit ka? Ano, sabon na sa ako. Basig ba? Kaya nakapisan ako. Kapigatas.
Ha? Oo, sige na. Ano na? Hinini. Simplay na. Nene, simplay na. Nene, simplay na. Iya. Pagkasam na sa nono, kibasa. Dudeng, kamagsap na kamaluto. Saan sa saday? Sige na yan o. Report yan. Iya.
Hidal ka. Hmm.
Dari baby.
Yes. Ano ba din?
Ayan. Ay, kaya man, ano sa'yo ufle? Nagbangor. Oo.